sa Bohol, balik sa imong kasing-kasing ang Bohol, kanunay gipiti. Ngingawon ka sa kanunay, sa batang pistang kalamay, sa peanut kisses nga lamian, ug sa labo nga kinampay. Sa puting kabaybayunan, dagat nindot nga kaliguan, ahidlawon ka sa lukon, sa alimang ug lambay. Balik sa Bohol, balik, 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 balik sa Bohol, balik